Budako na kwarta, ako ning ipa-air conditioning ginsan. Hasta inita. Kuya nga po mo no? Hasta ang ginsan magyud imuhang kanan. Ahap. Greet me din Ron Upholstery Shop diri sa may Nunez kay Aldrin Ron Raquel. Ayan. Upholstery po magsampot diya, doy. Kaya sakit kayo ba? Pure panit na mo dapat sa lingkuran. Ang gusto na ko napay mo sablay. Hindi na ha. Asa tayo mo kuan Maya, imong programa gani? Panalo ka dito. Sa oras. Alas 3 hangtod alas 5, mga kapanalo ka pamilya, kapatid, Yan. kabayo. Ay, Kabayo no, Ayan. apil ng kabayo nga naman lahi ba namo na no, mga kabayo mga no. kabayo, mga baklan to. Hi to each Peteros. Ay, makawas linya ha. Wala ha. Ating baya day ko sa guarding gwapo diha no, gika ka Kurt Cobain. Hi Tandong. Ayay ka. Hinaan na jud matuli ani sa Pikas Planeta Marimar. Gikan kay Junard Istoon. Kinsa may tulion. Ambot kay tulion. Basta tuli na ko daan. Ako kung tulion ko ninyo, lisod kay tulion ni otro. Mawa ang kuan ani jacket. Dapan. Marami na jacket unya na ay ivory sa kilid. Ivory. Katay na nag-ivory wala pa. Kanang murag sa gasangit inig ko ani mo. Inig lawom sa tako mo sangit siya. Abi na akong shampoo. Ha? Di ba na yung ivory nga shampoo? Dili. Ivory na siya nga lingin, no? Nga ginagamit na siya bula sa bilyaran ba? Ivory mo tawag ana. Saan da ko Ala, sige. Oy, hi kay Ising Livradilla Baisak. Good morning, watching from Kuwait. Ayan. Si Ziti Listonis, shout out Tita Marimar. Okay, Maya, hi. Dong Aran Tagalog. Hello. Ayan. Naghan pa yung mga message dire.